Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. Good morning Toledo, good morning Philippines, and good morning world. Mayong buntag kapag laom, no? Praise God nga gihatagan usab kita og lain nga opportunity sa paghimo sa atong programa ang pamalandong sa kabuntagon og kini sa kapaglaom GC ang makig-uban kanimo kapag laom, no? Sulod sa pipila lamang ka mga minuto. It's June 20 and 24. Okay, dali na kayong adlaw. Okay, og mapasalamaton ta ngadto kaniya sa gihapon tungod kay iyang gilugwayan ang atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, iya tanggi kanunay gihatagan og panalangin, no? So ingana ta ka higugma o ingana sa kadako ang gugma sa Dios nga ngadto sa matag usa kanato. Okay, atong gipanimbaya diha atong kapikas kinabuhi kapag laom Michelle. May man kang AJ sa akong anak, ang tuwas talisay. And of course, akong manghod, no, naabot na gitaan gikan sa lain nga nasod, no, kapag laom Junjun Salvador of ngadto sa iyang tibuok pamilya, no, full force ni sila ron. Okay, mayong buntag usab ngadto sa itong mga lemons, sa itong mga tanan nga mga kapag laom, no, naminaw nining orasa o ngadto usab sa itong mga kaigsuonan diha sa Sangi o sa tibuok Toledo City o sa tanan nga diin madungog ang atong kasibiyaanan, o mayong buntag sa itong mga silingan diha sa Sangi Toledo City. Mayong buntag kaninyong tanan. Okay? Ang atong uluhan karon magmaunungon ngadto sa usag-usa. Okay, ang atong teksto makita sa Efeso 4 versikulo 31. Nag-ingon, isalikway ninyo ang tanang kayugot og kapungot og kasuko og mga singkahay, siningkahay ni, og pagtampalas lakip ang tanang panghimaraot. Makita ka na sa Efeso 4:31, no? So nindot sad ang atong pahimangno nini mga taknaa kapag laom, no? But before that, before ta mato sa unahan atong hangyoon ang balaan nga espiritu nga magig-uban kanato nini taknaa. Magampo ta. Dalaygon og mahigugmaon nga Dios nga ikaw ana sa imong trono. Honestanan nagapasalamat kami sa imong dakong gugma sa matag usap pinagi nimo sa pag lugway sa mong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Midangat kami nining taknaan, nining adlaw, nining mga kapanahon na samtang kami o Diyos magkig hinabi diha kanimo, samtang kami magatuon sa mga pulong. Hinaot pa nga ikaw magtandog sa among mga kasing-kasing o hunahuna aron sa ingon nga mo kining masabtan o nga mo kining may kinabuhi ni mga tambag nga gihatag sa Efeso 4:31. O magalagad, magalakaw kami sa dalan sa pagkamatarong diya sa mga atubangan. Tabangin kami o Diyos, limpihin mong kasing-kasing gunahuna aron sa ingon takos kami nga mahimong imo mga inanak. Amo kining gitugyan, isalig diha kanimo ang tanan. Tungod lamang sa gahong ngalan ng gining Jesus. Amen. Og ato kining paminawan kining usa ka malaumon nga alawiton kapag laom before ta mo padayon.
Simba sa kasakitan nga akong agian, nga buo magalumpag sa akong pagtuo. Kang Jesus, mudul ko, mutuaw kaniya, king kala, Ginoo likuna. Likuna, o Ginoo, king mahuyang kong kala, hangtod matapos kini pagsulay. Kupti ko aga ka sa gamhanan mong kamo, Ginoo king kala niguna. Kukunya mo abot na ang kalinaw hingpit dito sa tiliran niya nga atong Ginoo. Ito ay kagul-anan kung mga pagsulay kay siya ato ng kauban. Likuna, o Ginoo, king mahuyang kong kala, hangtod matapos kini pagsulay. Kupti ko aga ka sa gamhanan mong kamo, Ginoo king kala niguna. Ginoo king kala niguna. We're back paglaom sa atong programa ang pamalandong sa kabuntagon no kinighapon sa kapaglaom GC. Okay. Happy watching and listening to Kapaglaom Fee Bacalian. Good morning Kapaglaom GC. God bless. God bless at kanimo o sa tibok pamilya nimo Kapaglaom Fee. No? Happy watching and also listening to Kapaglaom Diven. Ala Henyo. Okay. And also to Kapaglaom Noe Batu Carlis. And of course, kang pastor. No? Og before tamalimot to, happy birthday din ni Kapaglaom Mildred Alinghawa nga nagsaulog sa iyahang adlaw nga natawhan nining adlaw sa tibok pamilya ngadto sa Alinghawa sa Carmen's Caburnay no Ate Lilia mayong buntag og sa tanan nato mga naminaw og nagtanaw sa tong live. Okay no, so kalamis puto ron di ay. Okay. Anyways, atong sugdan sa pagbasa Kapaglaom. Adunay mga tawo nga naghuna-huna og mas taas sa ilang kaugalingon. Klaro kay ni. Kaysa angay nilang huna-hunaon. Ilang dauton ang ilang mga igsuon tungod kay sa human mabuhat ang usa ka butang
ilang tan-awon ang nangagi og moingon nga unsa unta kalahi ang ilang pagbuhat niini. Mga judgment. Apan ang ilang unang panghunahuna dili unta labaw pa kamaayo kaysa ilang mga igsuon kun didto pa sila sa laing dapit. Ayaw paglingkod sa lingkuranan sa hukom. Mao na di ta manghukom sa tong isig katawo. Ang tanang paghukom gikatugyan ngadto sa anak sa Dios. Ang Ginoo ra gyud mo'y angayan na maghukom sa matag usa, no? Naningkamot pag-ayos si Satanas nga makasala ang mga tao niini nga bahin. Kadtong adunay mga dila nga musulti nga walay pugong-pugong sa pagpanaway, ang makuti nga magsukit-sukit, magdali sa atong mga sultihan o mga opinion nga ibutang sa mga hunahuna sa bunog, binhi, or pagsabod og mga binhi sa pagpabulag mao iyang mga misyonero. Buto sabot ni mao ni buhat sa daotan, no? So klaro kayo makapaglaom kini mga pagpanaway, kini mga basta mga maot nga pagpanulti, dili siya angayan. Okay? Ilang sublion ang mga pagpanulti nga ilang gubaon gikan sa uban ingon nga ngadtong ni atong butang-butangan or ilang butang-butangan o gikan ni adtong ilang gibutang-butangan diha sa gidili nga dapit. Kining mga tawhana daw kanunay lang makakita og mga butang sa pagsaway ug paghukom. Ato ning bantayanan sa akin doon na itong mga lunar ba giniming anan, no? Nga wag gilaing buhat ang ilaragid ang makitaan nila dahil ang sayop. Okay, mo ano pasabot. Ang ilang mga dila dali kaayong makalapad sa pagsulti sa bisan unsa nga dautan nga butang. Pagkadako nga butang nga gipasiga sa gamay nga kalayo. Mao mo gina, mao ignite na diha kini mga istorya nga butang-butang. Ayaw gayud tuguti nga ang imong mga dila o paningog nga gamiton sa pagdiskubre ug pagpalapad sa mga kapakyasan sa imong mga igsuon. Kay ang talaan sa langit nagpaila sa kasibot ni Kristo ni adtong iyang gipalit sa iyang kagulingong dugo. Maingon nga gibuhat ninyo kini ngadto sa usa sa labing gagmay niining akong mga igsuon, matud niya, inyo kining gibuhat kanako. So may gibuhat nimo ngadto sa labing gamay, no? Nga bisan gamay kay nga butang nga dili maayo gibuhat nimo sa isig ka tawo, imo sang gibuhat ngadto sa Dios. Makita na sa Mateo 25 versikulo 40, no? Atong timan-an kapag laom. So kinahanglan ta nga magmatmon sa atong mga pagpanulti, no? Atong mga kinaiya, atong mga treatment ngadto sa usag-usa nato sa lain nga atong mga kahigalaan, mga kaigsuonan. Padayon ta atong tun-an ang maunungon ngadto sa usag-usa sa pagka-matinud-anon ingon nga puthaw sa pagpanalipod sa atong mga igsuon. Buot pasabot puthaw lig-on. Hinumdumi nga nag-ampo si Kristo alang niini sa iyang mga igsuon nga unta sila mausa ingon nga siya usa uban sa amahan. Mao ni kinahanglanon gayo. Tinguha sa labing hataas ang pag-ila sa imong mga katakos nga mahiuyon sa imong mga igsuon. Sumala sa sukdan na ni Kristo ingon nga siya usa uban sa amahan. Maghigugmaay ingon nga mga igsuon. Maluluyon sa kasing-kasing o mapaubsanon
sa hunahuna. 1 Pedro 3:8. Okay? Ang tinuod nga bili sa dungog walay dapit sa daotang panghunahuna o daotang pagpanulti. Pinaagi sa pagdaot sa kadungganan sa uban, ang tanang pangibog, tanang kasina o daotang sunultihan, uban sa tanang pagdili matinhuon, kinahanglan isalikway gikan sa mga anak sa Dios. Dalaygon ang Ginoo nintak na sa lain na usab nga pagpahinumdum sa matag usa ka nato, no? Inaagi sa Efeso 4:31. Klaro kay iso, no? Klaro kay mga kapaglaw. Actually, pwede na dito nato dili elaborate. Klaro na sa teksto lang mismo, wala na, no? Isalikway. But pasabot, dili lang basta likayan, isalikway. So, put away. Sa English pa na put away. Atong labay. Atong usapan na. Atong palayo. No? Dili lang atong avoid. Atong palayo. No? So, there are 6 things na na-mention na rin ni Paul. Pagpahinumdum. No? Sa matag usa ka nato. Nanintak na isalikway nato ang unsay una niyang ipasalikway, ang kayugot. Okay, sa English pa na bitterness. Nga bang pagka usam ni kalikot-gut, unsa pa ni naa sa atong kaugalingon, no? Naghani ning kaduha kining flow, kaduha nga flow kining kapungot. So may kalainan ni kayugot-gut kapungot. Okay. Okay. Og kasuko. Kining kasuko kapag laom, no? Kinabang which is normal, no? Wala gina gitambagan ta nga pwede mo jud ka masuko apan dili ka magpakasala. Sama sa nabuhat gud ni Hesus sa panahon nga katong misaka siya dito sa dinsod siya sa usa ka sa sinaguga or kanang nakita niya dito naghihimo o nagmerkado. Nasuko man siya atong higayon na kapag lao, no? So, normal ang kasuko, pero dili na maayo ang mapakasala ka. Bang dalo na gid nimo or madala na ka sa imong emosyon rather, no? Madala na ka sa imong emosyon sa imong kasuko, no? Nga mo sangpot na sa pagpanulti nimo og dili maayo. Ang worst case sana pagyud nga kanang wala magubot na gig maayo, no? So okay ra jud kayo masuko, of course, normal ta, tao ra ta. But then again, gipahinumduman ta nga dili ta magpakasala ana, no? So as much as possible ato na siyang isalikway nga bang grabe nga pagkasuko. Mga siningkahay, no? Lain sa kayong paminaw ng mga siningkahay, naabit tay na-experiencean sa namo, no? Nako, no? Bang kada buntag na lang yun nagsiningkahay sa pikas, no? Or silinga nato pagka mawagi mamatan nato nga pati ng pagka nindot ng mga pamalikas na hala na nagdugay ng siningkahay ng lupad ng mga kaldero pastilan, no? So, nang ato dyan ng isalikway ato na siyang as much as possible kutob sa tumahimo ato gid ng pugnan kinaiya, niya pagtampalas, kana bang pag BIBI or paghimo nimo og pagbutang-butang nimo og kanang istorya sa mga isikataw pastilan, diha gid mawilnon si Marites unya panghimaraot, no? So those are the things nga angay natong isalikway kapag laom, which is common kayo, no? atong experiencehan, common kayo nga atong usay ato lang ma-overlook, ato bang murag usahay lang sad mabatasan, no? Ato nga kasulti nakabasa bitaw ko gahabi samtang ko nagtuon ini ito na kitaan sa nako dito nga kana bang
usa ka pari, no, nagtambag siya sa mga tao nga kanang bang pagsiningkahay nga musangput na ngadto sa kanang panag-away sa gihapon, no. Nakaingon ko pa sila na unsa na kunik man sad sa akong isulti, no, o sa akong topiko karon taknaa, no. So kana even myself, no, doon natay mga ako usahay pud kana pong masubraan na kasuko wala na, no. So before lami jud kayo kana bang ipahungaw, no. Mao lagi na doon na yung mga panahon dili na to mapugngan. But then let us think na atong unahon-naon yun na dili gid siya musangput og nindot, no. So as a human being normal amang ka ng mga butanga, pero sama sa gingon ni Pablo ato ni siyang isalikway, no. Samtang tan kinabuhi gubot kay kalibutan, daghan mga eksperyensya, maingon man sa atong pagkinabuhi kaadlaw-adlaw, no. Doon natin masugatan, ingon ni ana, no. So pinaka basic, let us say basic gid kaayo nga mga maot nga mga butang usahay atong malimtan nga dapat din nato nga isalikway. So I hope niining takna sa atong hamubo kayo nga hinabi, hamubo kayo nga itong tuon sa mga nga pulong, atong mapamalandungan sa atong tagsa-tagsa kagalingon nga kini mga kinayaha gitambagan kita, no, gitambagan or gimanduan. Actually it's command, no, isalikway ninyo ang tanang kayugot ug kapungot ug kasuko ug mga singkahay ug pagtampalas, lakip ang tanang panghimaraot, no. Na mga butanga ato nang isalikway, no. Dili man gid madali-dali, pero ato ginang mabuhat pinagi sa tabang sa Ginoo, no. So kini kapag laom chisin nagaingon, for wisdom is better than jewels, no. Makita ka na sa Proverbs 8 verse 11. And on behalf of Hope Radio Toledo, we would like to thank our Central Visayan Conference President Kapaglaom, Pastor Charles Nugra, Communication Director Kapaglaom Pastor Lillard Arangues, Station Manager Kapaglaom Pastor Efren Ortiga, and of course atong Production Manager Kapaglaom Pastor Dwayne Murphy Clavis. And salamat sa atong technical Kapaglaom Lawrence, niniktak na. O sa tanan ng mga media missionaries sa inyong makananayon nga pagsuporta sa atong istasyon. Magampot Salamat o Diyos sa imong mga pulong. Salamat sa pagpahinumdum sa matag usa nga diin ang mga kinaiya, mga kapungot, mga kasuko, kayugot-gyot, o mga pagdumot, mayon ang pagtampalas, o mga pagbutang-butang sa mong isig ka tao, angay na mo nga isalikway sa mong kaugalingon. Tabangin kami Ginoo, kining mga butanga mahimo na mo nga isalikway. Tabangin kami nga mo kining mahinay-hinay ug biya, ug tabangi among tagsa-tagsa kagalingon. Makahimo kami sa pagsunod, sa pagsubay sa dalan sa pagkamangatawan. Tabangi sab kami o Diyos sa among unahuna o kasing-kasing sa among pagtratar sa among usag katao. Nga ang kahayag na imong bilin sa matag usa among kining pakita sa matag usa-usa. Limpyuhi among kasing-kasing mga hunahuna o mga daotan kuhaa Ginoo. Amo kin gitugyan ha kanimang tanan, tanduga ang matag usa ka mga kasing-kasing hunahuna. Among gisalig ilaw mang madawat maingon man ang kapasayloan sa matag sa kasaypanan
May nagampo tungod lamang sa gahom ang ngalan ni Jesus. Amen. Ug samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Hesukristo mo balik. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang pamalandong sa kabuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio. Jesus knows what I'm going through. Jesus knows what I need to do. Jesus is there when I ask him to. Jesus